Kay another reason nga nung dili mo succeed ang uban sa networking kay kanon sila sa failures, rejections, kanang dili mo ang ilang gi-expect, kanang ang sakit kanang nag-expect na di pa gid madayon. Mo ni mukaon nila nya ma-depress sila, then ilang basulon ang ilang kaugalingon, di ko kamao, di man ni parakuha, or basulon nilang ang nagkuha nila gilad mo ko ani giskam mo ko niya, or basulon lang company batian ni kumpanya ay basulon nila ang industry and networking scam man pero nagi kumpanya nga mga scam ha. Pero what if legit ang kumpanya nga nimo nabilongan, nindot mo mentor, nindot mo sponsor, dayon kasugat lang ka failures, dayon daghan kay failures nya wa ka kasugakod kay murag sunod-sunod ba karong semana puro failures, naginan kasi mo mentor sa dilang sunod semana na punta, pag sunod semana puro failures, wa kay naka-invite, wa kay na-invite gi-injan pag ka ingana ba nga failures siya mga nga mga kasi magaling dili ko para ani di ka kalikay failures man. Bisan pag wa ka nag-networking, akos masayop ka. Say gani maglagot ka sa imong kaugalingon mag project, no, sa project makalagot kayo say dili matuman imong gusto. Kay failures is part of life. Ay pagkaon sa failures. Failures will make you more stronger. It is not the opposite of success. It is part of success. O mas daghan kang failures, mas malig-on ka. Kung imo nang masabtan ang dako kayo nga kanang dako kayo nga meaning sa failure ba, nganong kinalang ka mo fail, kabaw sa meaning na dili hatag sa Ginoo nimo ang wa nimo hagui, o tanawon sa Ginoo kung willing ba ka nga moagi sa lisod aron makuha imo ang gusto. So, hanto di ka kasabutan na you're more likely to fail.